Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Amahan namo nga balaan nga naa ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa. Padayon kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga imo kining panalanginan nga programa ug kining estasyon, panalangini ang tanan nga mga taong nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa pagsabot, kabigas, pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan nga ikaw maghatag magatubag sa among mga pag-ampo, kini among ginapangayo ug among madawat tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong anaandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. But by the way, karong taknaa na mag-inusara ta diri sa ato nga programa tungod kay si Brother Libby dunay importanteng lakaw tuwa sa Danau City. Og unya si Brother Isaw tuwa pod sa Balanban kay duna sila'y mega crusade og mag-inusara ta karon. Busa kung duna mo yung mga mensahe ipaagi lang diri sa ato nga Facebook account diri sa ato nga programa or diri mo sa akong number mag-text ayaw usa kang Brother Libby kay kung adto mo text niya ugma na gid na niya mabasa pa kay kuan man kanana ang wa man ron siya diri naginusara. Well, balikon nako diri mo og unsay inyong mga mensahe aron ato nang matagaan og pagtagad. Okay, ato ning basahon ning mga reaksyon og mga contribution sa kanana ang ato nga ang uban ani mga bahaw, ang uban ang kaganina nga buntag ni sa ato nga kuan pag 7 to 9. Ato ning basahon, maurag gyud na ang nakadaot sir, sakto gyud nga imong giingon nga ang tao moditor. Di naman nila kaya nga supakon ang nasulat, ila na lang punan nga kuno ang taga-Israel ra mooy gihatagan sa adlaw nga igpapahulay. Mga mga tupyok gyud. Say tupyok. Okay, naapatay basahon. Maayong mangyud unta kung Biblia lang ang hatagan og higayon sa pagpasabot, pero buot-buotan naman hinuon og usab ang nasulat sa Biblia, mauna nga ang ilahang kaugalingong huna-huna giluto ra sa kagalingon nilang mantika. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod sa kuan, salamat pod sa inyong mga reaksyon. Niya ni apatay kinini ang basahon, kinini ang og all mankind man gani na kay maumang gyud nay gipasabot, so walay duda sayop gyud 99.9% nga sayop ng ilang huna-huna nga didto lang sa Israel. Okay, niapatay basahon. Maurag yun na ang
apan gyud sir kay nakita na, nabati na, nabasa ang nasulat sa Biblia. Pero ang nabasa, supakon pa kay sila'y husto ang nabasa sa Yop. Nganong puno-punuan manggod, wa man unta na diha gisulti sa Biblia, unya moingon sila nga ang igpapahulay didto ra sa Israel, ang taga-Israel ra. Hehe. Katawa tagamay ana nila sir. Okay, sagdi lang. Ha? Okay na. Okay. Pastor, maayong buntag. Naminaw mi sa inyong program ang inyong gidiscuss mahitungod na sa igpapahulay. Wa na lang gid mi moadto sa among simbahan, pastor. Kay maora maghihapon, way kapuslanan, kay gisupak ra maghihapon namo ang igpapahulay. Kay Domingo man amo, diri na lamis balay maminaw sa inyong programa, kaluy-an pa mi sa atong makagagahom. Okay, padayon nilang gyud ang pagsusi sa kamatuoran, no? Okay, sa dili pa ta mo adto sa kuan, kanini ang pagtubag sa reaksyon kaganina buntag ato ning kuan gikan kang Marcela Dualio watching from Australia. Okay, dagang salamat no. Sa taga-Australia nga nanood sa atong programa karon ni si Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Kuya John og Sir Livy. Unya niya si Ila Lipalam. Maayong gabi Kuya Livy, Kuya John. Niya si Silver. Maayong gabi Bra John. Yes, maayong gabi isad sa inyo ha din ha. No, niya ato paning tan-aw ni ang kuan bi. Naunsa pa ni uban nga mga kuan ni. Well, as of now, wa patay mga kuan, wa patay lain pang kuan makuan dire. Kita sa ato ang monitor unya taod-taod ato sa ning tan-awon basig na ay manulod. Okay mga higala, adto ta sa paghatag og dugang sa atong gisgutan ganinang buntag kay gipaluap man eh. Okay, daghang ato ning basahon ato ning kuano ni ganing iya habang reaksyon. Ang ihang kuan kay ang ato gud gihisgutan lang kaganinang buntag mahitungod lagi to sa igpapahulay gigamit ang buhat kapitulo 20 versikulo 7 unya didto ra gid kuno na sa mga Judaism sa mga Hudiyo lang. So magpabilin gyud nga ang tao mo ingnon ta lang pagkasulti nga bisag nakadungog og nakabati na nahibalo na pero magpabilin gid nga mosubay sa ilang kaugalingong hunahuna og ilang kaugalingong dalan. But remember, God says, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Sa atong pagtuo, pagsimba, pagpangalagad sa Ginoo, atong klaruhon, atong susihon kung kang kinsang hunahuna og dalan ang atong gisunod og gisubay. Kay si Kristo nagtudlo, thy will be done. Matuman ang imong kabubuton. Unya, di ay, ang atong gisunod, ang atong gituman, dili na kabubuton sa Diyos, kundi kabubuton na sa ato ng kabubuton. No? Okay, ato ning basahon. Sa inyo hazard, alang sa tanang tao, pero sa amo, kanang sabat iya rana sa Israel, wala gyud tay labot mahitungod ni ana. Salamat sa pagbasa sir. Si Antonio Sinoy ni. Okay, dagang salamat brother Antonio Sinoy. Gikalipay kayo nako ang imong reaksyon reaksyon man ini mahitungod sa atong gisgutan kaganinang buntag brother Sinoy no. Antonio Sinoy. Okay, salamat kaayo sa imuha diring gipaabot sa ato nga program. Kanang imong giingon nga mauman sanay amoa, mauman sanay inyo nga dito sa Israel, niya sa amo para sa kanini ang tanang tao, wa ni ang buot ba ninyo nga ipalutaw nga ang sa mga Christian, no? Ang igpapahulay Domingo o niya sa mga Judaism Sabado. Mo magina ang kakuanan nga ang kanang igpapahulay ang Sabbath day dito rana sa mga Hudiyo o sa Judaism rana. Pero alang natong mga Christian Sunday.
Unya ang gihisgutan lagi kaganinang buntag ang buhat 27. Well, ato kunong hagpaton pag-ayo ang mga gipasabot. Kay para dili ingon nga mudapig lang gyud ta sa atong pundok, atong relihiyon, unya sa atong pagdapig ang gidapigan nato dili na diay ang iyas Ginoo, ang atong gidapigan ang iya sa tao. Ang kalabasan manggod nini, duha na ang igpapahulay ngani kung imo pang hubiton matulo kay ang sa mga atong mga kaigsuonang Islam, Bernes ang ilang igpapahulay, o sa mga Hudeo maong Sabado, unya sa mga Christian mao ang Domingo. So ning samot na gyud og kalayo og kaalkontra sa kamatuoran. Timan-ing nga kini nga programa nagpasabot ni based sa mga gipasabot sa Biblia. Pero og dili sa ninyo na dawaton og tuhuan, wa pud na ginapamugos sa inyo. Ang giingon lang sa Ginoo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world. So usa sa mga maayong balita nga ipawalik ipasulti kining mga bahina, kining mga puntuha. Well, ang ato nga gihisgutan kaganinang buntag ug mausa ning hisgutan ron may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Ug unya kining adlaw igpapahulay ikaupat kini nga sugo diha sa napulo ka sugo. Apan makapatingala ug makapahibulong nga sa napulo ka sugo usa ra man gyud ka sugo sa napulo ka sugo ang inyong ingnon nga didto ra na iya ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo. Ang siyam ka sugo wa gid koy nadungog ana. Hinoon magkalain-lain ang mga katarungan sa tao nganuman didto ra sa Israel. Unya ang uban pod mo gamit sa 2:11 gipahunong. Unya kay di man mo salir adto na lang gyud, i-divert na lang gyud, ipaditor na lang gyud nga didto ra na sa mga Hudiyo. Nawa ha karon niya. Analisaha kuno og maayo, analisaha og tarong para dili ba nimo kamahayan unya sa adlaw sa katapusan. Sa Exodo kapitulo 8, kapitulo 20 bersikulo 8 ngadtos 20. Kay mo man nini ang kuan ang inyo ha. Sa mga Hudiyo lang ang igpapahulay, pero sa kita nga Christian Sunday. Pero dili gid na mohaom sa gisulti sa Biblia. Kay ngano niya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadtos 10 ingon ini nga pagkasulti. Ako sang unahon kung giunsa paghanay ni sa English. Nagingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Ang word nga remember nagpasabot nga dili gusto sa Dios nga kalimtan sa tao o nagpasabot nga ang tao malimot. That's why nga ang Dios ni gamit sa termino remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw. Og niining 7 ka adlaw dunay adlaw nga igpapahulay. Munang remember the Sabbath to keep it holy. Ang pangutana niining 7 ka adlaw sa usa ka semana, asa man kahang adlaw ang giila o gipsulti sa Dios nga adlaw nga igpapahulay. Pamatian ninyo ang 9 nang 6 days thou shalt not labor 6 days thou shalt labor all thy work, but 6 days shalt thou labor do all thy work. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Tanaw, unom ka adlaw. Kuwas Ginoo magtrabaho. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Thou shalt not do any work. Malinaw, tinaw ang ipasabot sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo adlaw nga ikapito. Unom ka adlaw magtrabaho, apan sa adlaw ikapito ningon maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Kamo nagpalutaw mo nga ang igpapahulay duha, ang igpapahulay sa mga Hudiyo Sabado, unya ang igpapahulay sa mga Christian Domingo. So dili na muhaom kay ang gisulti 6 days thou shalt not thou labor do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Malinaw.
nga ang adlaw igpapahulay ikapito iya na sa Ginoo ng adlaw, unom ka adlaw ang tao magtrabaho. Karon, kay ang gisulti ikapitong adlaw man igpapahulay. Imo bang palabason nga ang Domingo mo'y adlaw nga ikapito, dili na madala kay Sunday is the first day of the week according to the Bible ug sa uban pang nga mga referensya nga imuhang mabasa. So tin-aw na ang dugang pamahayag nga usa ra gyud ka adlaw ang igpapahulay. Imo pang apilon ang sa mga Islam Birnes. O imong ikuan sa mga Hudiyo ang Sabado. O unya ikuan nimo Christian ang Domingo. Pila na kaadlaw ang igpapahulay. Ang igpapahulay sa mga Muslim, igpapahulay sa kaniya, igpapahulay sa mga Islam, igpapahulay sa mga Hudiyo o igpapahulay sa Christian. Tulo na. Unya asa man na nimo pasudla sa insakto nga pagsabot ug paggamit ang giingon sa Ginoo, 6 days shalt thou labor do all thy work. 6 days shalt thou labor do all thy work. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga bulaton. But the seventh day is the Lord thy God, thou shalt not do any work. Siya ro og dili pagidihapon mo maka panghuna-huna may tungod na muingon paggihapon mo nga iya nas mga Hudiyo. Unya ang kita Domingo ang mga Christian dili gid na pwede nga mohaom ng inyong hunahuna. That's why ang gisulti sa Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts, and your ways are not my ways. Ang pangutana mao, kang kinsang hunahuna ug dalan ang inyong gisunod ug gisubay, ang iya ba sa Dios ug ang iya sa tao? Pero kini nga programa nga inyong gipamatian, ang stand niini nagatudlo sa pagsunod sa hunahuna ug mga dalan sa Dios, dili ang iya sa tao. So, Brother Sinoy, naminaw ka man gyud ron kay ato maning gihisgutan ka ganina after sa amo nga kanan pag-broadcast ganinang buntag unya while nga namahaw ko after dire kay 9 naman ta nagagawas lagi. Nya mao dayon to ang nakita nako sa imong nga text. So, makasabot na ka nga ang imong paghunahuna og pagdahom dili gid muhaom sa gipasabot sa Biblia. Kay nga naman wa magyud na isulti nga ang igpapahulay didto ras mga Hudiyo. Kay ang gisulti ni Kristo sumala sa Marcos 2:27 nagsulti, and has said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Mauna ang gisulti ni Kristo, si Kristo ang namulong niya na. Ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat para sa tao, o dili ang tao para sa adlaw nga igpapahulay. Sumalinaw, kay gibuhat ni para sa tao, dili gyud ka makaingon nga iya ra na sa mga Judaism, iya ra sa Israel, iya ra sa mga Hudiyo. Ang adlaw Sabado, ang adlaw ipapahulay kay nganuman. Ang gisulti unom ka adlaw magbuhat kas tanang bulaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang hiyubang imong Dios. Ang unom ka adlaw magtrabaho, ang ikapito pahulay. Unya asa pa man nimo na isingit diha nga ang Domingo ipapahulay sa mga Christian, unya Sabado ipapahulay sa mga Hudiyo nga usa ra man ka adlaw nga igpapahulay ang gisulti dinhi ug ang gisulti nga igpapahulay kanang adlaw nga ikapito. Malinaw na, Brother Sinoy. Busa pamalandungi kuno kining mga butanga. Ngani kung atong tan-aw dinhi ni asa akong kamot kining today's English version atong basahon sumala sa Herbihanon kapitulo 4 nya versikulo 4 og 9. Akong basahon na. For somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Tanawa, malinaw. This is said about the seventh day. Wa magingon this is said about the first day. Ang gisgutan din about the seventh day. God rested on the seventh day from all His work. Ang Dios mipahulay sa tanan niyang mga ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat. Unya nag-ingon sa 9, as it is, however, there still remains for God's people a rest like, muning isgutan, a rest like God's resting on the seventh day.
Wa gyud gisulti nga ang first day o ang Domingo maoy adlaw igpapahulay kundili ang 70. Gisulti dinhi matud pa nga as it is, however, there still remains. Nawa ha? There still remains. There still remains. There still remains. Oh, nagpabiling gini. Para kang kinsaman. Oh, ato pa din nagbasa. For God's people, alang sa katawhan sa Dios. Kung ang adlang igpapahulay, ginapabilin alang sa katawhan sa Dios, kamo kang kinsa man di ay mo nga katawhan nga wa man mo magpahulay sa adlaw ipapahulay. Sunod kung padayunan nato dinhi nga ingon arrest like sa pagpahulay sama God's resting on the seventh day. Sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Remember, the seventh day there still remains for God's people. Mao kana Brother Sinoy ang imo nga huna-hunaon o pamalandungon pagayo uban sa tanang mga naminaw. Well, ato kuno ning tan-awon be. Kanang inyong giingon nga atong tugutan apan dili nato na uyunan. Ha? Pero kung Biblia lay atong basihan tan-awa ha, ang ikaduhang Timoteo 3:16 gisulti. Ha? Gisulti kaduhang Timoteo 3:16 gisulti nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung Biblia mo imong basihanan sukaranan sa imong pagtuo ug pangalagad sa Ginoo, imposible nga naa kag Domingo kay ang gitudlo sa Dios nga igpapawlay ikapito Sabado dili Domingo. Pero imong giditor, imong gitagaan sa imong kaugalingong pagsabot og konklusyon nga iya ra na sa mga Hudiyo. Pero ang gisulti dinhi sa ato nga kanana ang gibasa na alang sa mga katawhan sa Dios. Unsa nang adlaw? Adlaw nga ikapito. Muna ang gihisgutan sumala dinhi sa Jeremias Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 ingon ni ang gipamahayag sa Ezekiel 20:12 ingon ni ang gisulti. And I give them the Sabbath, a day of rest. Akong ihatag kanila ang adlaw igpapahulay, ang adlaw sa pahulay every seventh day. Matag ikapitong adlaw, wa mag-ingon every first day. Kay kung every first day ay aban natural, Brother Sinoy, Domingo. Karon, kana ba atong tugutan apan dili nato uyunan? Kanang inyong giingon nga didto ra na sa Israel, iyaras mga Hudiyo, wa tay labot. Dili man na pwede nga moingon ang wa tay labot kay usaragod kaadlaw ang gisultis Ginoo adlaw ikapito igpapahulay, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Wa maging every first day. Syaro naman pod ug inyo ging dumilian ang kamaturan nga inyo nang nabatian, dili ang angay ra bagyud unta ninyo no? Ang pagpasalamat sa Ginoo nga Ginoo, salamat nga buhi pa ko nakadungog nakabati ko sa kamaturan. Salamat nga wa pa musira ang adlaw sa kaluwasan nakabati ko sa kamaturan. Salamat nga wa pa ko kaabtis kamatayon nakabati ko sa kamaturan. Pero imbes magpasalamat mo, nagpabilin ang kalig-on sa inyong pagkamasinupakon luyo sa inyohang nabatian nga kamatuoran. Dili man na pwede nga iyaras mga Judaism, iyaras mga Hudiyo, nya kitang Pilipino Domingo, dili na pwede. Kay usa ka adlaw ang gisultis Ginoo nga ay igpapahulay sa pito ka adlaw nga mao ang adlaw ikapito nga Sabado. Karon kung atong tan-aw dinhi sumala sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23. Pamatiin niyo 66, 22 and 23. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Miingon siyuba mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Ang gisulti dinhi matud pa dinhi kay maingon nga ang bag-ong nga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Atubangan. Unya asa naman ang doktrina nga ang Dios walay unod ug walay bukog ang matuod nga Dios unya
asa man na ibutang ng atubangan gisgutan. Naingon dinhi kay ingon nga ang bag-o nga langit ug ang bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon siyuba, mauman magpabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Tanawa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ngano man nga naghisgot man og bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay kining yuta nga naga-exist karon pagatunawon og pagasunugon kini sa Dios. Pamatii ra god sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto 12. Unya hapitan nato ang 13 unsay giingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Tunawon kining kalibutan. Nagingon sa 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagkadiosnon. Unsa ning tanang butang sa ning kalibutan pagatunahon, pero ang gingon magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og pagkadiosnon. Hinuktok kuno kung inyong gilapas ni ang adlaw gipapawlay tungod sa sayop ninyo nga pagsabot, sa sayop nga inyong gisunod, mahimo ba mo nga nagkinabuhi dias pagkabalaan o pagadiosnon? Kaya ang gisulti, matud pa nga pagkinahanglanon gyud ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagadiosnon. Nabalaan og nadiosnon ba ang tao nga nagsupak sa gisugo sa Ginoo? Unya kung atong paday nagbasa ningon nga magapadali o pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit og kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Kining kalibutan na matunaw ra gyud pinagis kalayo. Sa 13 nagingon apan sumala sa iyang saad. Saad gani that is future. Wala pa na diha. Gisaad pagud na. Apan sumala siyang saad kita nagapaabot sa usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang pagabuhaton. Nganuman kay dito sa bagong langit ug bagong yuta nga pagabuhaton sa Dios, ang tanang tao nga nagkinabuhi niining kalibutan na i-transfer na didto sa Ginoo kay kining kalibutan na tunawon pinaagi sa kalayo. Pansumala sa bagong langit, bagong yuta nga iyang pagabuhaton. Nagapaabot ta. Unya sa bagong langit o bagong yuta, unsa man dito nawala bang igpapaloy? Wala. Pamatira gud ninyo akong balik kag basa ni 66:22-23 kay ingon nga ang bag-ong nga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon siyuba mo man magapabilin ang inyong ngalan o ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. So kung kaliwat nimo Pinoy sa bagong langit, bagong yuta, buhatos Ginoo, di na ka ma-Amerikano, di na ka na Koreano. Unya, magapabilin ang inyong ngalan o ang inyong kaliwatan kung unsay imong ngalan karon o magpabilin na. Kung ginganlan ka o kanana ang kanaginganlan kag husi insinso, nati insinso, dito mo ra na gyapon nganlan na. Unya, ang imong kuan, ang imong kaliwat Pinoy, dili na pwedeng maruso ka na dito ma-Amerikano kay magpabilin ang imong ngalan o ang imong kaliwatan dito sa bagong langit o bagong yuta nga pagabuhaton sa Dios. So ipadayon tagbasa sa 23. Og mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay. Adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan. Tanawa, ang tanang mga katawhan, general na. Wa magingon ang tanang mga Judaism, ang tanang mga Hudyo, ang tanang Christian, gingon lang ang tanang mga katawhan. Kana na ang Pilipino katawhan na, Amerikano katawhan, ang mga Hudyo katawhan, ang Koreano katawhan, nagingon din ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon siyuba. Sa bagong langit o bagong yuta, nagpabilin ang adlaw ipapahulay, dunay pagsimba. Magpabilin ang ngalan o ang kaliwatan, himuon ang pagsimba dito sa tubangan sa Dios o unya, tanawa, kung unsay gisulti din ang tanang katawhan. Unya, mo ingon ragid mo nga ang mga Hudyo. Iya ra na sa kuan ang ipapahulay, iya sa Judaism, iya sa mga Hudyo. Unya, karon,
ang gisulti dinhi sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Ginoo ang tanang mga katawhan manganhis ako nga tubangan aron sa pagsimba kanako gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa. Mo na gisulti dinhi hangtod sa usa ka adlaw igpapahulay. Brother Sinoy, usa ka dako gyud kaayo nga pribilehiyo sa imong kinabuhi uban sa tanang naminaw karon nga inyong nadunggan nabatian ang kamatuoran. Pero kung magdumili pagyud gihapon mo, wa natay mahimo mahitungod ni ana. Sa panahon ning Noe, dili man to mga tawo nga wa kadungog sa planos Ginoo. Dili to mga tawo nga wa sila makabati sa planos Ginoo nga ang kalibutan iyang pagahugman pinaagi sa lunop sa tubig. Pero ngano nga nangalaglag ang kadaghanan nga walura ka tawo ang naluwas, kana tungod dili kay wa sila makadungog ug makabati, dili tungod kay wa sila makahibalo, kundili nasayod sila pero ila lang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Ikaw, kumusta man? Nakadungog ug nakabati ka man? Nganong naa magyapon kag Domingo tungod kay gipagahi nimo ang imong kasing-kasing? Ang gisulti sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang pulong ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kadako. Nadungog na ninyo ang pulong sa Dios. Ang gisulti ayaw ninyo pagahi ang inyong kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Kung nagpabilin kag Domingo, ning supil gyugas Ginoo. Kung nagpabilin ka diha sa Domingo, aw gipagahi nimo ang imong kasing-kasing. Unya kinsa man unyay imong blimon ni ana sa adlaw sa katapusan ug dili ka maluwas. Kung imong basaha ang imong hinuktukan kaning gipahayag sa Santiago 1:21 ug 22 ingon niini ang nahisulat. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo sa kaaghop. Remember og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Nawa, pulong ang gisgutan nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timan kining mga pulungan nga imong nadungog og nabati, kung imong dawaton, imong sundon og kinabuhian, arang makaluwas sa atong mga kalag. Sa 22 nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Nan karon kay nakadungog naman gyud mo, unya di pagyud mo mutuman aw inyo na nang kamahayan unya sa adlaw sa katapusan. Busa malinaw ang gisulti dinhi, ang gipasabot sa balaang kasulatan. Ngani pamati iragon ninyo niyo, gihangyo magigisugo mangyudta nga magpahulay magsimba, pero ngano mangyud nga nagsimba man tuod ta, pero nagampo man tuod ta, pero diha man ta nagpahulay sa wa isugos Ginoo, ang gisugos Ginoo wa man Hinoo nato sunda. Unya unsa may gisulti sumala sa Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26, ilang gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang tiliwala. Huna-una ako no, giunsa ang inyong mga mata? Gitaptapan ang inyong mga mata sa adlaw nga igpapahulay sa Dios. Inay Sabado, naag Domingo. Unya ningon, og ako gipasipalahan sa ilang taliwala. Nagpasipala mo sa Dios, timan ininyo na nga usa na kapag pasipala ang inyong gihimo nga ang adlaw igpapahulay Sabado ikapito, pero ang inyong gihimo di amos unang adlaw Domingo. Dili ba na pagpasipala? Unya ang giingon sa Ginoo, ako gipasipalahan sa ilang taliwala, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlaw igpapahulay. Oy, wake up! Kamong mga tinaptapan sa inyong mga mata sa adlaw igpapahulay sa Ginoo, tumana. Nga naman, nakadungog o nakabati naman mo. Gisgutan din. Ako basahon this Contemporary English Bible sa 23:3, nagingon, you have 6 days when you can do your work, no? Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, tanawa, but the 7th day of each week. Wa mangon but the first day of each week. Kayo first day unta Sunday, understood? Pero but the 7th day of each week is holy because it belongs to me.
para ginis at Ginoo ning adlaw ikapito. Ha? Unya nagingon dinhi, no matter where you live, bisag diin kang lugar nagpuyo, og nagpuyo ka sa Israel, nagpuyo ka sa Amerika, nagpuyo ka sa Korea, nagpuyo ka sa Hong Kong, nagpuyo kag asa kang dapita, nagpuyo ka sa Pilipinas, doon na kay obligasyon sa pagsunod ng adlaw. Nga naman, no matter where you live, kung diin ka mang dapita nagpuyo, nya nagini, you must rest. Kinahanglan mo paulay ka on the Sabbath and come together for worship. Gisayunan ka na, you must rest on the Sabbath and come together for worship. Pero tanawa, unsa inyong gihimo? Gasimba mo sa Domingo, wa mo magpahulay, wa mo magsimbas Ginoo sa adlaw Sabado. Unya, ang gisultis Ginoo, this law will never change. O tanawa, kining balaura, dili gid mausab. Kamulay nagbutbuot pag-usab. Unya, dayon mo gamit sa Osias 2:11 gipahunong na. Unya, kay di na manggid na muobra ng inyong mga palusot, muingon na lang mo sa Israel rana, sa mga Judaism rana, mga kaigsunan, husto na, igo na ang imong pagkamasinupakon, kay ang gisulti magasimba gayod diha sa adlaw nga igpapahulay. O gunya, kung atong tun-an gyud pag-ayo, ang balaang kasulatan gawas lang og nagtuon mo sa inyong doktrina, dili doktrina nga gisulti dinis Biblia, natural nga kung doktrina pa sa Biblia ang inyong gisunod, dili may tabo nga naamoron diha na nang sitwasyon na nga nahimo mong Sabbath breaker, nahimo mong Sunday keeper. Ang mga kaigsunan, tinaw na mangyud kayo unta ng mga bahina, pero nga nung gilubog pa mangyud sa kaaway ang inyong mga salabutan, nasayod kung nakasabot mo. Kay dili man ingon nga naamoy mga saltek sa inyong mga pangutok. Sakto, normal, walay diferensya. Kaanugon nga gitagaan mo sa Dios og pangutok nga walay diferensya, walay problema. Anugon kayo nga wa ninyo na nagamit sa pagsabot sa kamaturan. Ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ngano man nga ang gitudlo sa Dios inyong gisupak, unya ang gitudlo sa tao inyong mang gisunod. O pamatiin ninyo ni ang mga pamahayag dinhi sumala dinhi kini mga concrete evidence man gyud ni kini gihisgutan nini sa kini ang sa Catechism Mid-East sa volume 1 sa page 341 and 342. Henry Gibson, a Catholic, says the Church changed the day from Saturday to Sunday. How great is the authority of the Church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Wow! Kini mga kamaturan ni. Unya ang mo ni gisulti dinhi sa Catholic Record September 17, 1893 nagingon, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is definitely a Catholic institution. Naklaro na gyud na. Wa gi kay mabasa ana sa Biblia anang Domingo. Usala na ka-tradition sa Roman Catholic Church. And remember, kung imong tanawon, mas daghan og followers ang simbahang Katoliko kaysa Ginoo. Tanpid, kahila man dagana relihiyon ron nanunga. Pero unsay gibantayan? Domingo. Ang gisugos Ginoo Sabado, ang gisugos ta Domingo. O tanawa og unsa ging hitabo. Mo man ang gihisgutan sa Biblia des pinadayag nga sa adlaw sa katapusan ang mga laglag dito sa kalayo sa impierno sama kadaghan sa bunbon sa dagat. Nganuman daghang nangalagad ros Ginoo, daghan ang nagasimba, daghan ang nagaampo, pero gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Mo nang gihisgutan sumala sa kanini ang Proverbio 28:9. Nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang ilang pagampo mo'y usa kadulumtanan. O
Samtan na ang ilang pagampo. So adto tas pagsimba. Marcos 7:7 ug 8 ingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga iya lang sa tao. O tanawa, kawang ang pagsimba. Sa 8 nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mao'y inyong gituman o ginhawiran ang kasuguan sa tao. Munang gibiyaan ninyong Sabado, kay ning ari mo sa Domingo. Munang giingon sa Ginoo, ang ilang mga mata gitaptapan sa akong adlang igpapahulay ug ako gipasipalahan sa ilang taliwala. Wa ba mo mahasol higala? Wa ba mo makonsensya nga taliwala sa inyong pagpangalagad sa Ginoo ang inyo ra gihapon unya nga madangatan sa adlaw sa katapusan mao ang pagkalaglag? Nagpasipala mo sa Dios. Nagingon, ako gipasipalahan di sa ilang taliwala. Tinaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw igpapahulay. Mga kaigsuonan hinumdumi gyud, ako moingon seryosohan ninyo ang mga butang nga inyong nadungog kay pulong ni sa Dios. Unya ayaw kalimot sa gipamulong ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod dito sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Timan na gyud. Unya karon, sige kag simba, sige kag ampo, pero gisupak ni mong gisugos Ginoo. Si Kristo nangutan na sumala sa Lucas 6:46. Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo? Pangutana, sa tanan nga mga sandikeeper, sige mog ampo o Ginoo. Pero nganong di man nyo sundon ang gisugo sa Ginoo, supak mangino mo, imbis Sabado inyo mang gidomingo. Ngano man dinhi, nga naingon ani man ni, tungod kay ang gisultis Biblia, mga tinaptapan ang ilang mga mata sa adlaw igpapahulay sa Ginoo ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Brother Sinoy, sapat na. Dili usa nako ni i-delete kining imong number kay ug mauli kus balay kay nalubong naman kaganina ang patay. Inunta masayo-sayo ko og jutay pag uli sa balay kauban na pod sa akong pamilya kay tagpila man lang gyud in taon ka oras o minuto nga akong ikauban sa akong pamilya kay usahay lang dili pirmi kadlawon patamanaog nas balay kay naay mga extra nga emergency gikinahanglan mugikan tagbuntag mo uli ta og gabi makita nako akong pamilya gabi na. Mag-abot ming akong pamilya gabi na. Muna nga bisan unsa kakapoy sa lawas gikan sa lakaw, mauwanan ka mainitan, pero ato paghapong tagaan o kahigayunan ang atong pamilya kay lagi iguli sa balay na may mag-atang nga mga bata unya magsinggit-singgit papa unya dili man na pwede nga dili nimo tagaag atensyon bisan unsa kakapoy maninguha kagyud nga may oras ug may panahon ka para sa imuhang pamilya. Pero ang tinuod pagkasulti Brother Sinoy, ang hinungdan nganong daghan nga mga oras o mga gutlo nga wa ko makita sa kong pamilya tungod na sa pagsultis pulong sa kamatuoran aron lang gyud unta mo maluwas. Nasultian na mo unya di pag gyud mo maluwas. Kana tungod kay gisupak niyang gisugo ni Kristo nganong mutawag mo nako Ginoo, Ginoo, apan dili mo bubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Mao nang gisgutan. Di unya nag-ingon si Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Naaralan gina ninyo, og magpahawid-hawid pagimo ni anang pagtulunan gitudlo sa tao. Daghay adunay akong gika istorya gyud. Ngayon siya nga nag-ingon si Papa, kay pastor man siya diri sa among pundok, og magpabautismo ming tanan. Pastor baghapon siya? Ko pwede na. Pero mo eskwela usa kag 5 ka tuig. Eskwela sa kag 5 ka tuig. Usa kang kuan kanana ang mapastor kay di man na pwedeng larguhon nagpastor. Kinahanglan magyud na, di man na magsilbi na duha lang ka tuig o naman kabuwan unya pastor ra, dili na pwede. Mo eskwela pagag 5 ka tuig, human sa imong pag-eskwela og 5 ka tuig, magmasteral ka pa. Unya human sa imong kanini ang masteral, magdoctorate na, magdoctorate pa ka. Unya karon imo ginadugangan nimo ngano man
kaysa diha nga makahuman ka na og eskwela, magdala ka og daghang mga tao, nga ang mga taong imong gidala naa ang tanang mga propesyon, ha? Nay abogado, nay doktor o engineer. Unya karon ikaw nagpastor ka unom ra ka buwan, duha ra ka tuig, ay dili man na pwede. Dili man na pwede nganuman kay unsaon man nga mas taas man og nahibaluan ang imong sakop kaysa imo. Mao na nga ang tao gitagaan tas Ginoo kahigayunan nga amahimo ang taas natong kahibalo ug pagsabot dinhis bala ang kasulatan, pero ang naghatag pagid hinuon sa mahimong taas kalam ug kahibalo ang Ginoo mo'y naghatag, pero ato paging gisupak mo nang gisultis Ginoo nga gitaptapan ang ilang mga mata. Unya ang ilang pagampo gidumtan, ang ilang pagsimba walay kapuslanan, ug sa adlaw unya sa katapusan higala kamurag gud unya ang mamahay sa inyong kaugalingon tungod kay inyo nang nabati og nadungog ang kamaturan dinhi sa programa sa Jesus is Our Hope. Well, salamat kay Brother Sinoy uban sa tanuhan naminaw. Okay, sa dili patamutapo sa pipila na lang ka mga minutong habilin sa atong oras, ato sa aning tan-aw ning ato diri nga monitor be kung wa bay nanulod dinhi nga mga bag-o nga kuan nga kanang mga viewers nato. Ania si Belinda Luhira Tirana, salamat sa heart upat ka buok og kamot nga nagampo. Thank you good. Thank you gigayo mo ginay amo nga gikuan nga i-appeal gid ninyo sa inyong mga pag-ampo. Salamat nga inyo ning gihigugma ning programa ha, nga nagasultis pulong sa kamaturan, manalangin ra ang Dios sa inyo ha. Ani apod si Ninong Domingo Bunukan, maayong gabi Brad John og Brad Libby. Awa ron diris Brad Libby ninong tuas Danau, kay importante ang iyang lakaw. Naging rin og sa tanan nga nagsunod ning programa ha, pagkatinaw sa pagpasabot sa pangutana. Hinaot Brad Texter, dili na pagahion ang imong kasing-kasing. Salamat Brad John, God bless us all. Okay, salamat sa Ninong Duming. Kumusta mong tanan dias? Ninang Purit, kumusta? Si Ma'am Daisy Bunukan, si Ma'am Ethel, thank you guys inyo ma'am. Kumusta sad ni Dong Dominic? Unya, niya patay basahaw, niya si Pipi Lion sa tulo ka hard o tulo ka kamot nga nagampo. Brother Pipi, thank you so much sa inyong paghigugma ani nga programa. Thank you so much sa inyong mga pagampo. Kana ang naghatag gid namo og kadasig kanang inyong mga pagampo. Kay kung wala tay mga pagampo, unsa may tubagon og panalangin sa Ginoo. Unya, salamat ni adtong miaging kuan ni adtong miaging mga adlaw. Dunay nag-text sa ako dire nga dunay naghimo silang crusade. Unya dunay usa ka pamilya ni tambong silang crusade ning presentar gyud nga magpabautismo kay lagi kinini ang kuan kanana ang dugay ra silang naminaw sa atong programa. Okay, niya si kuan niya si Lilita Espinosa, maayong gabi po sa inyo from Biliran, Nabal. Okay, dagang salamat Sister Lita. Niya si Marcila Dualio watching from Australia. Wow, ma'am, thank you so much sa inyong pagkuan ma'am. Pagpaminaw sa atong programa diha sa nasod sa Australia. Okay, as of now, na tayo kuan, nabasa ta naman ni si Ginaline Lumuntad. Okay, daghang salamat no sa inyong pagbiyo sa ato nga programa. Well, atong naginuto ni ang pipilan na lang gyud ka mga minutong habilin sa ato nga programa. Na ato ning kuan, ato ning tan-awon kuno aber kini ni ang ni ay mga kanang unsa ni atong pipila naman lang yun ni ka minuto, kuan naman lang yun, taas-taas pa ni, kay naapatay 11 minutos, 11 minutos. Well, ato ning padayunan sa paghisgot kining mga bahina, no? Unya, kay ato ning tagaan og pabor kuno ang mga kamatuoran nga gisulti dinhi sa mga sources sa ato nga gyud mga pamatuod sa ato nga gisulti nga naagitay kinini ang basihanan, no? Naatay basihanan. Okay, mahitungod na ni alagi mahitungod anang Sunday kay iya ra na ang iya sa Christian Sunday, no?
Dinhi ni sa ako nga kamot The Faith of Our Fathers kang James Cardinal Gibbons ni nga libro unya bag-o pan gyud ni sa akong kamot na abot ni pero di bali na lang no dinhi sa page 98 ato ra gud ni sa page kuan sa page 97 nagsulti dinhi na nag-ingo dinhi sa 97 na not to mention ang kuan ha kang The Faith of Our Fathers ni sa kang James Cardinal Gibbons ato lang ning basa sa page 97 not to mention other examples is not every Christian obligated to sanctify Sunday and to obtain mo ning gisgutan but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Amo ni ang gikuan. Unya nag-ingon dinhi, nowhere found in the Bible. Unsa man ni Sunday? O nga ipabalad, nowhere found in the Bible. Wa gid na nay makaplagan des Biblia. Nahibaw sila unya kamo magpatiso-tiso gimo. Nga iya na sa Christian ang Sunday, unya Judaism ang kuan, ang Sabbath day unya mulabas nga maduha na ang adlang igpapahulay usara may gisultis Ginoo and how come nga mo tolerate magyud mo sa Ginoo nga gitagaan man tatag pattern gitagaan tagiya kay matud pa ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo gitudlo og ikaw nagbasa ka lang sa Biblia gisunod mo ang Biblia natudloan ka na unta. Kay nga naman, gituga ang kasulatan alang sa pagpanudlo. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung nagbasa ka lang yun untas Biblia, nabadlong ka na. Niya nang sayop ni mong kuan, nasayop ni mong pagtuo. Unya alang sa pagpanulid, kung nagbasa kag Biblia, natulid na unta ka niya ng kahiwi sa imong pagkinabuhi karon o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Mao na ang tumong og katuyuan sa Ginoo nganong gimug na ang kasulatan aron ta mamatuto dihas pagkamatarong. Unya unsaon man gud ni ana gud pagmatuto sa pagkamatarong nga mosupak maninta unoon tas gilatid sa Ginoo nga kamaturan. Ang Juan 17:17 nagingon balaan na sila pinagis kamaturan ang imong pulong mao ang kamatuoran ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios so nakadungog og nakabati na gyud mo sa kamatuoran mao ni ang gisulti o gipasabot sa balaang kasulatan. Unya, pagkadungog nato sa iyang pulong, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Nadungog og nabati na magyud nato ang pulong sa Ginoo. Dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Kay kun atong pagahion ang atong kasing-kasing, nagpabilin gyud nga magsupak kita sa kamaturan. Magpabilin nga mo supak ta diha sa Ginoo. Unya kay si Kristo namulong man ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit naaragin na ninyo kag kinsang kabubuton ang inyong sundon ang sa Ginoo ba o ang iya ba sa tao mabuhay kay gala labi na nimo brother Sinoy ikaw karon nga naas inyong puloy-anan o naas imong sakyanan nga naminaw nini nga programa dalaygo ng Dios nga naghatag og kaygayunan nga madungog og mabati mo ang pulong sa Dios apan hinumdumi ang panahon talitapos na panahon na gyud nga magkinabuhi ta diha sa kamaturan. Mabuhay kay gala. Well, adto ta maghigala kay wala naman tay ako dinhi, wala naman tay makita pa nga kuan dinhi. Ato ning tan-aw ni. Okay, wala na tay nakita ng ato pang kuan dinhi. So, magampo ta mga kaigsunan. Dalang panan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa kaygayunan nga imong gipaabot sa igdulungog sa mga naminaw ang mga pulong nimo sa kamatuoran. Ikaw magakabig kanila Ginoo, magagiya kanila ang ilang mga hunahunag kasing-kasing kagiyahan sa Espiritu Santo. Kabiga tawaga sila sa pagpangalaga diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen.
Okay, mga higala, sa ngalan sa akong mga kaubanan dito sa kananaan nila ni Pastor Joel Tirana sa CEO's manager o unya nila ni Brother Libby Clavis, Brother Isaw dito, kini ang inyong ubos nga alagad, Brother John dito. Magaingon sa inyo, maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Mana? Mana? Para lang, station ID na lang. Mana ko namili.